and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Ha? Putsa ko'y nang luspat. Ibura ng pananaw, biya. Sige. Tabi na ninyo, ha? Musuod ako. Oo. Asa man ka paingon? Musuod na. Mag-unsa man ka sa musod? Oh. Ay, sorry. Paulin ako sa amo. Oh, asa magkapadong nga to aramang inyo, oh? Naratol si Paing. Pataka na lang adto. Klaro yung guilty. Pero wa malagi ebidensya. Lisod kayong itudlo kay peligro magkaning masumbalikan ta. Ha? Asa raman na ba? Hibawan raman gyud gihapon as kadugayan? Ikaw ha, amping sa ka ha. Ayaw kumpiyansa niya. Ay, Okay? Oh. Nonsam ka? wa oy. Sige oy, mapauli na sad ko. Sige. Holo. Naunsa man ka tos, biya? Kalit man nagmugtok. Apasa ni kuya? Ha? Ngano apason man? Ihatod sa ila. Ngano man kuno? Hala, inaunsa min tawag ka kuya. Uy, ingon pa kang amping ha. Unya, di na mo ihatod. Ngano man laging ako masig ihatod? Ha? Abi pa lang sa makakita, uyab mi. Kung sa may problema, anak? Kada kong problema anang magtuo ang mga tao sa dili tinuod Sa ato pa, okay ra nimo kung makauyab gyud og lain si Bia. Ah, Oh. Nganong wa man kakatingog diya, ha? di sa tingali manguyab si Bia, eh. Sudi. Ha. Kuya, kung mapulaan na di siya og pinaabot nimo. Unya, kalit nga naay manguyab nga murag Anthony Jennings. Mubalibad ka si Bia? Anthony Jennings, gyud? Di pwede Randy Suson lang? Ay, sus! Bisa pag Randy Suson or Janjan Lara. Itsapwira na kang Bia, kuya, uy. Trawa ra. Nakuyawan ka. Akong agpason, buboy. Hay, haskang. Bia! Bia! Kadiyot! Nga naman? Ngano ka? Ngano di dagan na masag ka? Di niya tika maabtan. Ngano lagi di ay? Ihatod lang tika. Abot na noon ko. Wa pa magugam mo abot. Kinsa di ni tugkaran? Inyo. Unya? Ay. Sige, solda sa inyo. Mula ka na ko karon. Kanang makasolda ka. Unsa man ning gimika imok? Wa lang. Okay, klaro eh. Sige lang, good. Basta, klaro lang ha. Nakauli na ka nga safe. Na, Sige, ato na ko. okay laing isulti? Wa. Abot ni mo eh. Nakauli na siya. Pauli na siya ko. Ambot! Sa langaw na lang yun mo, kuya. Kibutan na pag yun kag... Wa ba kay laing isulti? Wa ba yun kag isulti? Unsa pa manilain ako isulti, be? Hala, no? Kuya, kadagang pwedeng isulti sa usa ka ulitaw ngadto sa usa ka daga? Unsa man pananglit? Ambot ni mo, kuya, oy! Bahala kas buhay mo! Bantay bitog maminyo na si Bia, ha? Unya, magilakila ka, ha? Bantay lagi! Magpaprende og tarpulin nga dako nga ang gibutang mirise! Awa lagi. Tinutuon mo gina ako ba? Simbak ko sa boy. Unsa simbak ko? Simbak ko yung taon nga maminyo sa lain si Bia. Na, bada pa ka nagsimbak ko kung mahitabo gyud. Simbak ko lagi. Lugaw sa nimo eh. Bawa na ron. Ay. Di na mahino ko makatog sa gisulting buboy.
Haskan sa bitaw sa. Haskag, makakitaglain si Bia. Patay ka gid imok. Pero, kung manguyab sa kuniya, tingali, sugtong unya ko. Magkauyab ba mi ba? Unya, mawa na akong freedom. Ay, Dili kayo dagang tao ron, kuya. mas maayo hinoon. Kay nagpasabot ni nga dili na daghan ang masakiton. Di ba? Mao jud. Pero, wala. Uy, daghan na sa laging sakyanan silang paing. Kung saan sila ilang ganap? Parte tingali. Parte? Sayo sa buntag? Magbuot kag magparty sila sayo sa buntag. Sige, sige. Atong ibutang nga magparte sila. Wa malagita na kapanimaho og sudan. Chorizo ra man to ganina og nya kadikit ra si kayo. Isigda tingali og pagkaon ng mga bisita. Pero Hoy, ikaw ba? Sige pamantay, oy. Sige magpamantay nila. Trabaho na ta. Dali, Noy. O sa may mo problema, Noy? Arang-arang, sa iyo ran nahuman karon kay dili daghang tao. Uy, hain naman dito ni si Buboy. Ako namang usang nagtikaw-tikaw din eh. Oh, boy, kuya, kuya, di maka. kuya, Ano sa maka? dakong balita kuya. Ha? Dakong balita. Ang mata sa agta nalata. Why klaro ni mo, Buboy, oy. Panahon pa man ang mampo na imong joke. Kisa pa may mo katawa, ana, oy. Wa man ko mag-joke kuya. Nagbalita ko. Nakakita jud ko nga nalata ang mata adtong dakong tao murag agta nga gitambalan no ni Paing. Unsay, si Paing na nambal? Hulagi. Mao ba? Ug kuyaw kayo ang mga sakit nga iyang tambalan kuya. Unsa man? Mga sakit nga gibalibaran sa mga doktor. Kuya, wagod. Ug mao lang itong usa kuya nga akong naabtan. Nalata na ang mata atong dakong tao. Unya, gitambalan ni Paing. Dunay ni gawas nga bakukang. Uy, gibarang? O mo ni findings ni Paing kuya. Wow ha. Doon na pa'y findings. Pero kuya, ay, guulan ako ini kuya eh. Nga naman. Siyempre, malaban naman unya ni Paing imong kasikat. Mawani naman unya kaniya. Purnada atong pangwarta na. Naunsa man ka, oy. Bisag dili na ko manambal. Mabuhi naman ta. Na naman tayo natigom. Pwede ba nato nga ipuhunan na nato gamayng negosyo? Speaking of negosyo kuya, naanad sila yung negosyo gawa sa pagpanambal ni Paing. Unsa? Unsa pa ilang negosyo? Ay, uy! Genuine kining mga batuha. Kining black diamond, protection ni batok sa mga dautan. Labi pa kung ipabuhat ni ninyog singsing o baka kwintas, ay, layo ra kay mus disgrasya. Pabuhat na lang og sing-sing sa bill aron sing-sing na diretso among paliton. Onya mo, mahal naman na. Oy, kay nga no, di mi ka-afford. Nahala, sige. Pagpareserba na lang mong daan kinsay gustong singsing. Ha? Kinsa man ninyo? Daghana. Okay. Sige. Sa sunod din yung balikhana ng singsing, ha? Kadungog ka adto kuya. Mamaligya slag sing-sing nga anting-anting. Mudaggan sa ilang kwarta na. Nya kuya, unsa may atong buhato na? Ha? Mugamay na lang atong pasyente. Ngano mag-uol man ka? Pasagdi na sila. Ayaw kasi na nila. Kung wagi mo anhi para magpatambal, mamaligyan na kita kaay sa anak. Ay, pait.